Nahinumdum ako sa akong pagkadautan. Nakapamalandong ako nga si Jesus nahigugma, karon naghinulsol ako, dawaton ko ang Ginoo. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mobalik. Dawat sa Diyos, kay hapit na siya mobalik. Pagkapait palandungon, na ang Diyos nag-ingon, ang mga walay pagtuo, isalibay sa kalayo. Busa karon paghinulsol, dool karon sa Ginoo.